sa John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by me. So siya ang dalan, kamatuoran, kinabuhi, walay makaadto sa man kun dili moagi kang Ginoong Hesukristo. Okay? So yun ana ang gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo. Siya ang nasacrifice dito sa cross tungod og alang sa atong mga sala. Kita man atong dapat isakripisyo, kita man dapat ilansang, pero ang bugtong anak sa Dios mao ang nalansang na sakripisyo tungod og alang sa atong mga kalapasan. Diba? So dako kayo ang gugma sa amahan kanato. Kay mas gipili niya nga masave ta o mas gipili niya nga masakripisyo yang anak para kanatong tanan nga mga katawhan ni kalibutan. Okay? So atong pasalamatan ang kamatayon ni Ginoong Hesukristo, usa kini kakadaugan nga kamatayon tungod kay daghang mga katawhan nga makabaton sa kinabuhing walay katapusan kung mudawat kita kang Ginoong Hesukristo. So kung ikaw karon wa pa ka